Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Niining adlaw adunay mipasupot dinhi sa atong website hug sa iyahang pangutana nga ning ambak na sa lain nga tulokibon nga tulokibon binisaya kini sa subject matter. Ug ang iyang pangutana nagaingon kini gikan ni Maxi. Matud pa ni Maxi, "Good morning, attorney. Tinuod ba gayod nga adunay Dios?" Usa kini sa mga lisod nga pangutana, Maxi. O kining pangutanaha giisip nga perennial question. Perennial question, walay pagkatapos nga pangutana o pangutana nga way kinutuban. Hangtod sa hangtod ug hangtod ang tao mulungtad pa, duna gining mga pangutanaha. Gumikan kini kay ang tao adunay mga pangagpas. Uban niini ang pagpangita sa tawhanong kahulugan. Muna nga dili gid malikayan nga mangita ta sa kinatumyan sa mga butang. Ug pila ka buok ng Dios depende sa mga kultura nga minghatag og kahulugan niini. Wala ko'y klarong tubag kanimo og naa ba na siya og wala. Ang ako lang nahibaw-an nga wa ka ng butanga masusi. Lain akong nahibaw-an mao nga sigon sa balaod nga internasyonal o balaod nga lokal, duha man ni kabuok. Siak ang balaod. Ang balaod nga lokal, nga territorial, doon na siya jurisdiction o kadtong lukop sa kalibutan nga balaod nga international law. Kining pagtuo usa kini ka kagawasan sa tao. Buti pasabot nga sigon sa balaod, gawas nun ikaw, ako o kitang tanan sa paggama o paghulma sa ato ang tinuhuan. Pwede atong sundon ang atong ginikanan o ang mga ginikanan pa sa atong ginikanan. Pwede atong ilisdan ang ilang pagtuo sa lain atong kaplagan nga pagtuo. Pwede po dili na tamutuo niadto mga butanga. Apan ang imong pangutana dili mahitungod sa pagtuo, kundi tinuod ba nga adunay Dios? Ang akong matubag kanimo ni ana nga ang imong pagtuo giprotehian, gipanalipdan sa balaod. Kana nagpasabot nga bisan unsay imong tuhuan, mao na siya'y tubag sa imong pangutana. Kung aduna bagyo'y Dios nga masusi, lain na nga pangutana. Wa ko kasusi ni ana. O tingali walay mangahas pag-ingon nga sila nakasusi. Gawas lang og duna nay problema. Laing suliran, laing problema. Sama nang giingon nila nga makakita. Aduna sila'y sight o doon na sila pananaw nga makakita. Pero ilaha po to. Kay di man ta kakita. So, dili sad maisip nga kita mo inay problema nga wa kakita. Sila nga nakakita nya di nato makita. So, dili kita po na problema kundi sila. No. Karon ang
akong giingon nga pagtuo gipanalipdan kana siya sa balaod. Kung unsa may imong gituhuan kana siya mao nay tinuod alang kanimo. Ang tinuod ba or ang kamatuoran mag-agad ba sa imong pagtuo? Dunay mga butang nga dili maapot sa pagsusi. Kanang butanga diha na lamang nagluklok, diha na lang na siya nagtikongkong sud sa imong pagtuo. Ug kanang pagtuhoa gipanalipdan kana sa balaod. Di kinahanglan nga kanang butanga tinuod gayud, basta tinuod lang na siya alang kanimo. Mao nay ako ang mahatag kanimo nga lamdag sa imong pangutana. Kabahin kana sa ato ang pagpangita, sa tawhanong pagpangita sa tawhanong kahulugan. Busa kanang imong gituhuan, tuhui kana ug mao nay maghatag kanimo og inspirasyon. Ug kanang butanga dili nimo tuhuan, gipanalipdan ka usab sa balaod. Sa pagtuo sa dili pagtuo sa imong kaugalingong gituhuan nga tinuod. Daghang salamat sa pagnunot niining atoang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Ako nang hinaot nga aduna ko'y natanyag kanimong ginagmayng hunahuna o mga tipasit sa mura lang tag nangilkil ba sa mga ginagmayng opinyon. O hinaot ko nga mo padayon gihapon ikaw sa pagnunot dinhi sa atong sayranan sa mga Bisaya. Bisan pa og medyo managlahi ang atong panan-aw sa mga butang. Kanang mga pangutanaha wala kanay pagkahuman. Matag henerasyon walay tubag ni ana, ang uban dunay tubag. Apan dili gihapon kita magkauyon. Matag lugar adunay ilang konsepto ug matag sibilisasyon adunay ilang kaugalingong gumunhap. So padayon ka ng mga butanga nga tukion lamang sa imong pagtuo. Matod pa ni sino panis mga libuan na katuig ng labay. Nga kung ang kabayo makahulagway lamang sa iyahang Diyos, kini pareho sa dugnaong sa usa ka kabayo. Daghang salamat sa imong pagnunot og sundi gihapon ang sunod nga yugto niining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Daghang salamat.